karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kung tinuod man na akong anak ka ng imong kisabak, siya rin akong dawaton. Wa kay labot. Isa kung sa may mong buhaton, Kent, may labot ko kay ako ang inahan ni bataa. Nganong baga magagnaw? Kuno pa ko di mahilap, hindi ko pumabdos. Kung doon naman naitabo na to, imo rin kagustuhan, o dili ako! Hoy Kent, dili ba hitabong mumabdos ko kung ako na rin kagustuhan? Ikaw ang nanoon sa bahay. Ha? Panuway kag yun na! Ikaw ang panuhay sa akong kinabuhi. Ha? Dibaw ka? Nagmahay ko kung ganong ikaila pa ka. Kung ikabalik ko lang na ako ang panahon, ako na rin ibalik sa wakat na magkaila. Ha? Di ka makalikay na ako, nakabati ka. Kung di mo tubagon akong pagmabdos karon, tibuok ni mong kinabuhi ang magubot. Hilong! Oh, off ang phone ay. Huh. Pasamot lang gid mo akong kalagot, Kent. Tanaw ta. Tanaw tag-asa kutob ang imong paglikay nako. Gusto ka nga malayo ko nimo? Pwes, magpaduol ko nimo. Boss, hindi na to sa inyo. Yan na ka, boss. Mauna ni amo. Uy. Kent, salamat nga anagid mo. Frank, dali. Ato siyang agakon paingon siyang kwarto. Yes, Oo, ako. Wa pa ko'y tog hangtod karon sa pagpinaabot nimo. Hala. Dali na, boss, dali. Frank, dali na. Ato na siyang ihatod siyang kwarto. Nangihatod bang ko nimo ah? Dili bang ko importante para nimo? Kent, may mo ba? Ayaw pag binata. Boss, pahuway na, boss. Nganong aga ko man ko ninyo nga dako naman ko. Dako na ka, pero wa kay buot. Yes, ayaw na siya kontra, kay ubog na kina. Higda na diha. Frank, salamat sa mong paghatod niya, ha? Sige, ako na siyang itugyan mo, ha? Ikaw ra may magakontrol ng akong boss. Unsa? Nga nang ako gutaon. Basta. Gamahan lang ka ng imong tingog, ining boss, Kent. Ikaw rin makapahupay anang iyang gibati karon. Ha? Sige, ato na ko. Salamat, ha? Noon sa naman taoning tawhan na, uy. Nag-call siya nga. Mabdos na si Claire. Imo ng anak, dili na ni mo mahimong talikdan. Pero wa ako'y gusto nga si Claire ang mahimong inahan sa akong anak. Ikaw akong gusto nga mahimong inahan sa akong maabot ng mga anak kay Yesa. Ikaw! Noon sa naman taoning kinabuhi awi. Wa naman ko makasabot ini. Maluoy ko ni Hans, pero maluoy sad ko ni Kent. Unsa magit ni uy? Yesa. Kent, unsa man imong gibuhat? Nindot pa ni? Yesa. Wala ki ni ara ko. Ayaw na ni ko usbaha. Pag-unlan, aron dili ka magsuka. Yesa. Wala ki, wa ka magdamgo. Sige na, katog na. Kinagatagos ayon. Yesa. I love you. Kent, I love you. Kent, buhi ko. Yesa. I love you. Kent, ayaw ko gaksa. Anong dili man ko nimo mahimong mahalon. Tungod kay amahan ka na. May tinubagon ka na sa lain.
Ikaw ang akong gusto, Ayesa. Ikaw ang akong gusto. Kent, shh. Mawala ni imong kipati. Dili mahimong kita, Kent. Dili yun. Ayesa. Sige na, pahuway na. Katog na. Huwag ba na ta magsultig maayo, ha? Ayesa. Shh. Sige na, katog na. Katog. Ayaw ko piyahe. Dili ti kapiyaan. Katog na. Kay duka na sad kaayo ko. Ano man iway? Mura bisag kumuto na kung duka nga nagtanawin ni Kent. Ano nga ingo naman tayo ni Kent? Salamat. Salamat ka na hinanok na siya. Makatuog na gid ko. Kinahanglan ba gyud nga ikaw ang mapagkatuog ni Kent? Oh, Sir Hans, nagmata pa di ay ka? Napuog gyud ka para mapahiluna siya. Kung dili ko mangita ni Kent, nabay laing mangita niya. Gitaogan na nako siya. Imo siyang gihulga, nga pulis ang mukuha niya kung dili siya mo pauli. Mas may gusto nimo. Ako gyud magkabuang og apas niya sa imnanan aron mo pauli siya. Oo! Tuhod kay mo ni hustong buhaton sa usa ka maguwang ngadto siyang manghod. Wala mo'y ginikanan. Og ikaw ang kamagwangan. Imong responsibilidad ang imong manghod og dili kay sa laing tao. Kitang tanan giyatagan og utok sa Ginoo, Ayesa. Aron ato maggamit sa husto. Kinahanglang iyang gamito ng iyang utok para siyang kayuhan. Ang imong paghihapong pagkamaguwang ang gikinahanglan, Sir Hans. Kung wa kay pagmahal niya, ayaw kayo ipakita sa uban. Kay ikaw ra gihapon ang masawayan, ana. Duka na ko, sir. Mahimong matuog ka, diyot. Good morning. Oh, hala. Dili ba ka kulabayon inig sapatos, no? Oh. Ay, salamat. Salamat din taon ka na hilom ra. Na, tuan na. Duka na kag maayo. Doon ka oras ako tuog magkod. O sabay nahitabo gabi dito sa kwarto ni Sir Kent. Ma, unsay tabo ba? Nahibaw ko. Ikaw ang misugat ni Sir Kent nga gihatod sa iyang kauban. Ikaw ang miatiman niya sa iyang kwarto. Ma, igol na akong gipatog si Ken. Kahibaw ko. Pero unsa bagyo rason nga naghubog man siya? Ma, kahibaw ko nga marites kang dako. Og nahibaw na ka. Kuno sa mga panghitabo ining baya. Aw nindot man sabgud nang makabati ko sa balita kay kagyud nimo. Ay, mamasad, uy. Ma, pwede. Concentrate na lang ta sa tong trabaho din, Ibi. Kape, Ayesa. Yes, sir. Hala, may buhaton pa man di ko sa luyo oy Ayesa. Ikaw lang una din sa kusina. Ay. Kumusta naman ang maayong laki na kong manghod? Nakatog pa. Suod man gyud kay mo anang Kent. Tambagin na. Ha? Tambagi siya nga pakaslan niya si Claire sa dili pa mudako ang tiyan niini. Dili ko magpakasal ni Claire. Kent, kape, gusto ka? Black, please. O ngano dili man ka magpakasal kan Claire, Kent? Nahibaw na ta sa katarungan niya. Wa ko'y gugma ni Claire. Laing babae ang gusto kong pakaslan. Kinsa man gyud ang gusto nimong pakaslan? Pangutan na si Ayesa. Nahibaw siya. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!